Mga unta ninyo. This is it na jud I have been waiting for. I have been craving for. Charot, sakto ba to? Basta ingon nani nga brad akong kanon, wag gud siya bilin sa kuha. Hasta ang ulo hurot. Hello guys, good morning. Welcome back sa ako ang channel. So karon ra gud in taon ko naka video usog kay busy ang life no. Pag ko kung mata o nakakalkag pa ang buhok. Wala pa kapagilay. Oh my goodness. Wala lang video ra ko ron kay ipakita na ako kay kuan kana magluto ko og kuan bulad. So magprito ta og bulad karon para sa ako ang breakfast. So actually kay mga 10 days na ko wala nag-rice. So karon ako ang bawion ang tong 10 days wala ko nag-rice. So karon mag-rice ko ron og isa ka bukag. So kung yugan og bulad, maura jud akong isutan rong adlaw. So unsa na oras din hiron 11 o'clock na magluto ko og paniudto na ako kuan bulad. Wala pa man ko nag-breakfast, nagtubig ako breakfast kay para na ay space para sa akong bulad. So ana, so let's go magluto tayo. So guys, mukas gahula ta sa gamaluto to akong malangsi, ansa ni? Malangsi dagay na. Malangsi nga bulad kuan kanang ligama na ko og sawsawan daad. So pakiton ako sawsawan is kaniya pakitunta mo ha, wait. Muna kong sawsawan, gigama ra nako kuan kanang dato puti nga kuan vinegar, then butangan ra nakong ahos nga gidok-dok og kanang sili nga duha ka klase nga sili nga demonyo daw ni nga sili. Tawo nato halang ba ni na to anong balihon. So, gibali na nato. Ready na ni siya in 1 minute or less. So, wala na ako siya ginabutangan maayo og oil. Pahid ra kay kuan. Para dili kaayo tama po ang ato ang calories. Charot. Ang ending high blood. Yag. So, maurat akong sudan ron kay kuan. Walay lain. Pobre kaayo din he. Isa pa, wala pa kapang grocery, charot, joke lang. Actually, ga-crave jug ko ani so, since last week. So, ako jug giagwanta ra na ako kay mo lagi na, di lagi ko pwede nga sigihon. Kay gamay na lang bilin. Sa sobrang akong kuot-kuot, gamay na lang bilin. Kano sa panagway ko makapalit na pud or makakaon na pud ani mahurot na ni. So, mura ready na to akong bulad. Ato nang kuanon, ready na. Ngaon na ta. It's ready. So, ready na akong bulad. Wait lang, ako ipakita. It's ready to lamon na siya. So, naan na akong mga bulad. Ready na sila akong sawsawan. Kanon na lang kulang kay empty jud. So, here we go. Mukbang time. Sa kakalderong kanon. Nariod. Hindi may basta-basta mahurot. So, here, akong bulad. Ganan ka bulad na? Kung anak nga, hilig ko bulad. Sure. Pilipino, magugay na kong anak ang kaon sa bulad. So, kaunta, kinamotra ko, bahala ang dira. Mga unta ninyo! This is it na jud I have been waiting for. I have been craving for. Charot, sakto ba to? Lami. The best. Ay mo pang naway guys, pero nang hinaw na akong kapulo. Wala na akong gipakita kay wala, excited naman. Basta ingon nani nga brad akong kanon, wag gud na siya bilin sa kuha. Hasta ang ulo hurot. Kalamit. Sausaw na to. Bahala nga sa sausawan. Kalamit. Mukbang ko ako raw sa nakachance ko kaon kay wala diri si Bana. Kaya katong pag-abot sa akong sister diri is charot. Pag-abot sa akong sister diri kuan manggod
na Christmas holiday ba, so na akong bana diri the whole time, so dili kay ko kaluto og bulad. Karon pa nausban na po og luto kay back to work naman siya, so back to bulad na pug ko. Charot, hey. So una magud sa mga sabay-bay, nga panagdag sa raning tulakhang, so pagkisik-isik pa siya sa kay buhi pa, ginakaon na namo ba, ginakilaw. Itong uso pang sahid sa una, mga pinalaway ka mga 8 years old siguro ka to, or 9 years old, mga ingon anak ba, or 10. I don't know na, di na ako ano, basta kay ka-remember ko, uso pang sahid sa una, nga kung naitulak hang ma-appeal, hindi lagi kaabot sa kaldero, dito stiyan. Nami manday kay kanon nga kisip-kisip pa. Kuan ra tinay kadali point. Okay. Mas lami siya kaning tulakhang o kaning ako gikaon karon. Wala ni lami oy og ako ning gikutsara Ginoo ko. As in wala ko lain paagi sa pagkaon ani. Kinamutra. Di pa kalas og hulugasan. Maka-save pa ka. Akong anak na pala kaon po kaning tulakhang. Pero ginakutsara, nagkaartiha po. Usay ginapunit niya, sa pag-enjoy. As in, busog na ko. Yummy. Tanis, kaon, you want more rice? But you still have a lot of sudan there. You don't like? Baka nag-diet po. Diet, oy. Bata pa nimo. Hadlo ka manambok. Alami adjod. Mahorot na ako rice, di na ako mudugang kay kasi makalitan akong tiyan ba kay almost 2 weeks ko lang nag-rice niya karon tingog. So, as in, humanajud ko og kaon. My goodness, pagkalamiha man ato, oy. Busog na jud kaayo ko. Tiyadan, hurot. Kana ra jud nabinlan siya o kani siya nabinlan og duha ka buo kay 5 man ni nabusog naman ko. Oy, wa na go space karon na panyapon na pud na nako niya. So, mo ni siyang resulta. So, humanajud ko og kaon, guys. So, grabe pagkalamia. Dili jud mailisan jud ni pagkasudanan. Di na ko ibaylo sa lechon ni ba. Ang honey, so na-enjoy po siya sa iyang tulakhang. So, akong tulakhang puwerteng hurota, walay bilin. So, ako ang malangsi, nabinan og duha kahiwa, 5 ni siya kahiwa ganiha. So, wala nang jud ko space, pero panyapon na nako ron, ako ra po na siyang buan. Kinapa man bilin akong sausawan. Natambalan jud akong kamingaw sa Filipino food, samot na ning bulad ba, as in. Para na ako sag-asa ko nga part sa kalibutan. Mara gyapon ni. Lami gid siya. Bulad. Mao ta akong kuan. Paningod to na ako to gitawag na akong brunch kay lamang ko nag-breakfast, nag-water ramang ko ganina pag mata na ako. Actually, bago rin mata, late naman gud mi ng mata pud kay wala may klase. So that's all, guys. So I hope nga kuan kanang I know wala may lesson ni ako ang content karon pero mo stop na ko ron kay after ani na pangaon manghimos pa ko kay module pa si Hanel. So bye bye, guys. Take care always. Bye bye.